PANULTIHON 11:1-21. Gikasilagan sa Ginoo ang mga tawo nga nagamit og dili hustong timbangan, apan malipay siya sa husto nga timbang. Maulawan gayud ang garboso, mas maayo ang pagpaubos. Dili gayud manlimbong ang maayong tawo, ang pagpanglimbong mauray mulaglag ni adtong dili kasaligan. Dili magpulos kanimo ang bahandi sa adlaw nga ikaw hapit na mamatay, apan ang katarong magluwas kanimo gikan sa kamatayon. Ang pagkamatarong makahimo nga mas masayon sa kinabuhi sa maayong tawo, apan ang pagkadautan sa tawo mao'y hinungdan sa iyang kaugalingong pagkapukan. Ang pagkamatarong makaluwas sa tawo nga dili limbungan, apan ang tawo nga limbungan malitag sa iyang kaugalingong kadalo. Inig kamatay sa taong dautan, mamatay usab ang iyang paglaom. Kawang lamang ang iyang pangandoy, ang taong matarong mahilikay sa kasamok, apan dili ang dautan. Ang gipanulti sa mga tawo nga wala moila sa Dios, makalaglag sa uban, apan ang matarong maluwas tungod sa kahibalo. Ikalipay sa tibuok syudad ang maayong kinabuhi sa mga taong matarong, ug magmalipayon usab ang syudad inig kamatay sa mga taong dautan. Muuswag ang usa ka syudad kun may mga taong nga matarong nga maghatag niini sa ilang panalangin, apan dauton kini sa mga pulong sa mga taong dautan. Ang buang-buang magtamay sa uban, apan ang tawo nga maalamon magpakahilom lamang. Walay tiglibak nga kapiyalag sekreto, apan kasaligan ang tawong matarong. Mahugno ang usa ka nasod kung walay magiya niini, makaayo sa syudad ang daghang magtatambag. Basulan mo unya kung mubarug ka sa kaalang sa utang sa usa ka langyaw. Mas makaayo kanimo kung dili mo kini buhaton. Tahuron ang buutang babae, apan makapaulaw ang babaeng walay hinungdan. Dili makasapi ang tapulan, apan madato ang makugihon. Kun maluoy ka sa uban, gikaluy-an mo usab ang imong kaugalingon. Kun mapalabi-labihon ka, nagdaot ka lang sa imong kaugalingon. Sa pagkatinuod, wala gayoy maani ang taong dautan, apan kun buhaton mo ang matarong, may ganti kagayod nga madawat. Mabuhi ang tawo nga may hugot nga tinguha sa pagbuhat sa matarong, apan mamatay ang magbuhat sa dautan. Nasilag ang Ginoo sa mga naghunahuna lag dautan, apan nalipay siya sa nagbuhat sa matarong. Makasalig ka nga silutan gayud ang mga taong dautan, apan ang matarong luwason. Kini ang pulong sa panultihon 11:1-21.